guys, may hapon na guys. Kami ikan sa tao. Yan sila. Yan sila. Subscribe guys. Pagi meron sa Basakan na kapaglayo. Pero kini siya nakibis na ni siya. Muna siya Basakan pikas po na kasi Basakan dari. Okay, kita ninyo na yung mga tao ng Hagdaw gidauban na kang mga tipasi mga tipasi lainon dyan na mga tipasi kay dauban na tapukon og dauban muna ingon ng Ginoo na pag di ka mapuslan imperno juga. So, dara guys, dara naingon ang pulo sa Ginoo na daghan ay anihonon. Apan jutay lang ang mga ngani kay nagamit naman sila og harvester. Okay, dara guys. So, mga isuon ako diya sa Ginoo. Daghan na jud kaayo ang anihonon. So, ang atong buhaton ani tabangan nato kay daghan kaayo mga tao nagulat kanato. So, guys, dara muna mong area, grabe ka lubak-lubak guys. Oo, nagsoon. Tara, napay nabilin sa luyo. Asama sila bay? Oh, dara. Oh, si Dexter na nag-drive. Nasa luyo na si John. So, pa yun. Okay. Muna may kasugat. Kasugat guys. So, may mga kalabinaan. Medyo abog yun guys karon so nakita kami og kanang kabayas guys abog katarahon ay nagkap ni sa business so lagi nang magminyuay na guys kay mangita jud business para sa future. Okay bata so muni na area gyud guys no city na punta niya mga gyan pero na may lubak-lubak yapon muna siya, sakop ni siya sa Tagum City guys. So, lubak dalan. Ay. So, muna yung sanika challenging kayo niya mo mga trabaho karon. Di apod sa ako pangalagan nato sa Ginoo daghay mga challenge sa tong kinabuhi. So, ang ngayon natong kuptan ang yung mga promise na sa tuwa na isa ba sa kado kay maabot ang gyapon ta sa atong padungan mo ang langit atong giulat atong ginatuwa. Okay, tara guys. Kana silang duha guys nagpaabot gyapon na naabot sila sa langit. Na dito sila makapahulay na wanay kagool na pros na lang kalipay. So kita mga igsoon sa Ginoo mo na itong ipaabot. So daghan kay mga tao karon na sa mga dalan-dalan na drive sa kyanan kana siya nagulat na sila na